matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, pitsa 5 ni buwan sa Marso ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, Iligan, walay hulga sa seguridad samtang nagsingabot ang piniliay. Mga armored vehicles ipakatag sa Lanao del Norte sa dili pa mudangat ang adlaw sa piniliay. Publiko giawhagan nga magparehistro na o magpa-profile sa City Health Office Consulta Centers. Sa kauluhan, FA-50 fighter jet sa Philippine Air Force gikataho nga nawala. Presidential Communication Office Secretary J. Ruiz Cosganong gipanghimakak ang aligasyong mikita siya og 206 milyones pesos sa PCSO deal. Presidente Bongbong Marcos gitudlo si Army Brigadier General Peter Borgonio isip bagong Pangulo sa Presidential Security Command. Balita sa gawa sa nasod, overseas Filipino workers nga nabiktima sa lava scam hub sa Myanmar na rescue sa mga otoridad. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga deported nga Kristohanon sa Amerika posibleng makasinati og pagpanglutos inig uli sa ilahang mga ginikanang kanasuran. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial, ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, hugtanon nga gibantayan karon sa lungsod sa Nunungan, Lanao del Norte, alayon niining nagsingabot nga eleksyon. Kini gumikan kay nabutang sa red category ang maong lungsod nga pasabot ini nga anaa sa talandugon ang kahimtang sa seguridad gumikan sa kainit sa karibal sa politika sa nasong dapit. Samtang aduna na usay mga lungsod nga nabutang sa orange category. Kini ang naglangkop sa Pantara, Piaga po, Kauswagan, Munay o Magsaysay. Samtang ang 44 ka barangay din sa Iligan, walay hulga sa seguridad karong mga panahon na. Ang sentro sa Iligan, ang pagatutukan sa Task Force Iligan ug ang kabukiran, lakip na ang ubang bahin sa Misamis Oriental, tutukan sa 4th Mechanized Infantry Battalion. Singkwenta-5 ka mga armored vehicles ang ipakatag sa mga estratehikong lugar sa Lanao del Norte sa dili pa mudangat ang midterm election karong Mayo 12 ning tuiga. Sa pamahayag ni Brigadier General Anthon Abrina, Brigade Commander sa 2nd Mechanized Infantry, magbalantay Brigade sa Philippine Army, mas gipahugtan pa karon ang mga Comelec checkpoints ubos sa pag-abag sa Philippine National Police o ubang sanga sa armadong kusog sa nasod. Sumala pa ni Abrina, dili magpanuko ang military sa pagsignit sa mga tao o grupo nga masapnan nga magdala og armas og eksplosibo samtang ipatuman ang eleksyon gun ban. Dugang pa ni Abrina, lakip nga gibantayan ang mga flying voters nga maoy magdala og kagubot.
Giawagan ni Dr. Charles Marquez, Medical Officer 3 sa City Health Office, ang publiko nga magparehistro na o magpa-profile sa konsulta center sa City Hall o kaha sa Tibanga, Luinab, Maria Cristina o Dalipuga aron nga maka-avail sa libreng check-up, available laboratory o available nga tambal gikan sa City Health Office o Barangay Health Centers. Pwede usab nga magpa-profile sa serbisyo karavan o kaha sa mga Department of Health Nurses nga community profiling tungod sa Universal Healthcare Law. Tanang Pilipino enrolled na sa PhilHealth apan na kinahanglan ang profiling o pagparehistro. Pagpasabot ni Dr. Marquez, tanang senior citizen usab libre ang annual check-up, laboratorio ug tambal gikan sa City Health Office kung updated ilahang PhilHealth record. Aron sa pag-update, giabisuhan ang mga senior citizen nga moadto sa PhilHealth Office at bang sa Robinson's Place sa Barangay Tubod ning Dakbayan sa Iligan. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gulas pamantalaan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ng istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Gianunsyo sa Philippine Air Force kagahapon Martes, Marso 4 nga nawala ang usa ka niining ka FA-50 fighter jet samtang nagpahigayon kini og usa ka tactical night operation nga mosuporta sa mga ground troops. Gitumbok ni Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo nga naputlan og komunikasyon ang eroplano sa uban pang bahin sa flight niadtong Martes sa kadlawon. Ang insidente ang nahitabo pipila ka minuto ay makaabot ang jet sa target area. Sumala pa kang Castillo balik-balik nga gipangita sa uban pang aircraft aron nga makontak ang nawalang fighter jet hangtod nga napugos silang mubalik sa Mactan, Cebu. Gisulti pa ni Castillo nga adunay duha ka piloto kada eroplano og ang mga piloto ang nakasuot kini og personal locator beacons apan nagdumili kining maghatag og dugang impormasyon kung ang mga beacons ba ang nag-emit og signal. Ang pagkawala sa FA-50 fighter jet ang giilang nga pinakaunang dakong insidente nga gikalamigitan sa usa ka fighter aircraft sa kasaysayan sa Philippine Air Force. Gihangyo usab sa Philippine Air Force ang publiko nga mutabang sa pagampo nga maluwas ang mga piloto samtang nagpadayon pa ang pagpangita sa nawagtang nga eroplano. Hugtanon nga gipanghimakak ni Presidential Communications Office Secretary J. Ruiz ang migawas nga balitang gipanag-iyahan niya ang kompanya nga Digital 8 Incorporated nga nakakuha og 206 milyones pesos nga deal sa PCSO. Sa usa ka interview, kusganong gisulti ni Ruiz nga malisyoso og fake news ang gipagawas nga taho gikan sa usa ka online news site. Gikasubo pag-ayo sa kalihim nga tungod kay wala man lang siya gihatagan og kahigayunan sa iyang side sa nagpadagan sa nasoy news site, ilabi na nga giilan niyang mga higala ang nasoy mga tao. Nahimong emosyonal usab si Ruiz, labaw na nga napiktuhan usab ang iyang pamilya sa migawas nga balita. Tungod niini, nabalaka sumala pa siya karon sa seguridad sa iyang mga anak ug asawa gumikan sa gipagawas nga siya ang adunay minilyon nga kantidad sa kwarta. Gipadayag ni Ruiz nga mapamatudan usab kini, sumala pa niya sa Securities and Exchange Commission kung si kinsa ang tinuod nga nanag-iya sa nasing kompanya. Miangkon usab si Ruiz nga aduna gayud siya ay mga kompanya sama sa Political Communications Management nga siya ang nagpadagan sa naasoing kompanya. Gitodlo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Philippine Army Brigadier General Peter Borgonio isip bag-ong Pangulo sa Presidential Security Command PSC nga agig hulip ni Major General Nelson Morales. Ang designation ni Borgonio ang gikumpirmar sa Palace Press Officer o PCO
Yusek Attorney Claire Castro. Epektibo kagapong adlaw Marso 4 ang designation ni Borgonio isip acting commander sa Presidential Security Command. Gipirmahan ni Armed Forces of the Philippines of Chief of Staff Romeo Brunner ang General Order kalabot sa designation ni Borgonio. Si Morales ang gikatudlo isip commander sa Philippine Air Force Education, Training and Doctrine Command. Wala na usab maghatag pa og pamahayag ang palasyo sa hinungdan sa pagtangtang kang Major General Morales gikan sa iyang pwesto. O karon sa balita sa gawas sa nasod na rescue ang 12 ka mga overseas Filipino workers gikan sa usa ka love scam hub sa nasod sa Myanmar nga gituang gipatrabaho sa usa ka crypto farm. Ang nasoing overseas Filipino workers na taho nga nakasinati og torture og electrocution gikan sa ilahang Chinese nga amo nga mao ang nagpadagan sa nasong love scam hub. Ang uban kanila naabot sa nasong trabaho human nga giinganyo nga sila magtrabaho isip call center agent. Apan pag-abot sa nasong hub, gipatrabaho sila isip love scammers diin ipahigugma nila ang ilahang mga biktima aron nga ma-scam sila og makwarta kon makwartahan pinagi sa crypto investment. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, wala nakaikyas ang Kristohanon sa Amerika nga posibleng mapadeport na pabalik sa ilang mga kanasuran. Ang naasoy mga Kristohanon gikan sa mga kanasuran nga Iran, China, Uzbekistan o Panama. Diin sila ang nang-ikyas tungod sa ilahang nasinatian nga pagpanglutos. Adunay mga Kristohanon niini nga masintensyahan og kamatayon pagbalik sa ilahang nasod. Samtang ang uban kanila mahibalik sa kinabuhi nga dili kon diin puno ang pagpanglutos. Ang nasoyng panghitabo usa sa mga negatibong epekto sa ipahigayon nga deportation ban sa Trump administration nga nagdumala karon sa Amerika. O karon sa kahimtang sa pagbalambana sa dagan sa panahon, padayon makaapektar sa nasod nga Pilipinon ang easterlies, ang Davao Oriental, Davao del Sur, Sarangani, Basilan, Sulo, Tawi-Tawi, Metro Manila o ang ubang pangbahin sa nasod. Ang makasinati paghapon sa manag-umon nga kalangitan, matag karon ug unya, inubanan sa mga patak-patak ang mga pagulan kini epekto sa easterlies. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:11 ug mosawop niya sa alas 6:05 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibukang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og mingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.